بسم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa tumaigsuon nga mga Muslim ug maayong dapit sa kahaponon sa atong mga nirespeto, hinigugma nga mga higala nga mga dili pa mga Muslim. Una, sa tanan, nagpasalamat ta sa labong makagagahom among Allah subhanahu wa ta'ala. Dili lang ta siguro malibog tagamay nganong Allah, so maunay term nga among gigamit sa Islam. Pero in English, God, same as God or Lord, gihapon na siya. So, I am comfortable as a Muslim nga mogamit ko sa among pagtawag dito sa Allah kay mao man to among gigamit po. So, I hope you understand. Dayon, nag-ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sulod sa balaan nga Quran. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kung inyong sulayan pag-ihap usa-usa ang mga kaluoy o pabor sa Allah subhanahu wa ta'ala nga iyang gihatag nganha kaninyo, dili kamo makahimo sa paghihap. Tinuod ka na mga minahal nga igsoon. Bisan kita nalipay ko na minaw ni Pastor ganina, hilabi na sa iyang pag-discuss about sa vision. Actually, naay daghang mga tao sa atong palibot. They have a pair of eyes. Naa sila'y mata, duha ka buok. Pero nganong naipipila sa ilaha dili ka kita? Dili ang atong mata ang naghatag kanatong pagtugot nga kita makakita. Kung dili ang labong makagagahom ang naghatag og pagtugot nga makakita ta. Naay mga tao nga adunay pares nga tiil, duha ka buok tiil. Pero nganong uban dili kalakaw, galingkod sa ilang wheelchair. Dili ang tiil nimo ang gahatag nimo pagtugot nga ikaw makalakaw, kung dili ang kaluoy sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagsulti ang Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Nganong ato man kinahanglan nga masabtan o kinahanglan natong buhaton. Tungod kay usa kita mahimog magmalampuson, because we are talking about success sa atong mga graduates. Dili ta moabot sa estado, sa state o sa kahimtang sa situation nga maani nato ang atong success kung dili kita mulantaw sa atong mga nalabyan o dili kita mahimong mapasalamaton dito sa labang makagagahom o sa kinsa pa nga angay natong pasalamatan sa kung unsay naabot nato karon o sa umaabot. Igsoon, nagsulti ang Allah subhanahu wa ta'ala sulod sa balaan nga Quran. Mangayo lang ko, pasensya ninyo kung litukon sa nako sa Arabic, kay kami manggod nga mga Muslim, ilabi na mga Islamic preacher, gi-advise gyud me nga ipaabot ninyo ang pinaka-pure nga word nga gikan sa labong makagagahom, ipaabot dito sa mga tao. Bahalag dili nila masabtan sa before nimo hatagan og translation, kung kaya nimo. Kay mauman tong muingon ka nga nagsulti ang Allah, unya ang imong gisulti dito is English, ang last nga prophet is Arabic ang iyang language. So dili ka pwede nga may nagsulti ang Allah nagipadayag dito sa last nga prophet nga ang prophet nga last is dili man Amerikano, so makapamaka ka. So mao nang ipaabot na mo ang Arabic before mo na mo taga ang translation. Nagsulti ang Allah subhanahu wa ta'ala, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sa English, nagingon ng Allah subhanahu wa ta'ala, by the time indeed mankind is in loss except for those who have believed and then righteous deeds and advise each other to truth and advise each other to patience. Ingon ang Allah nanumpa, siya ang nagbuhat sa kapanahunan.
ug nanumpa siya sa kapanahunan nga iyang gibuhat nga by the time wal asr innal insana lafi khusr, sa pagkatinuod ang tawo padulong gayud sa pagkaalaot, padulong sa pagkapildiro, padulong sa pagkaalkansi. Illa alladhina amanu, gawas lamang kanila nga sila nagtuo sa labang makagagaw. Wa amilus salihat, ug nagbuhat og mga matarong. Wa tawasaw bil haqq, ug sila naga-advise, nagatambag sa uban ngadto sa pagsulti og kamatuoran. Wa tawasaw bis sabr, ug nag-advise sa uban nga sila magsabar. Unsa ning sabar? Sa Arabic, naay words sa Arabic nga dili nimo ma-translate in English in one word. Say for example, Rabb. Rabb in Arabic, naay mga translator nga ning sulay sila paggamit sa use sa Lord. Lord, pero dili to enough. Ngano man? Rabb means creator, organizer, sustainer, Lord, God, tanan nga mga kinaiya o attributes dito sa God, sulod dito sa iyang pagkarab, sa iyang pagkamagbuluhan. Karon, katong giingon ako nga sabar, ingon ng Allah, ang tao padulong gayud sa pagkasalaag, padulong siya sa pagkaalkansi. Gawas lamang kanila nga mga tao nga naa niining upat ka kinaiya. Una, sila nagtuo sa labang makagagahom. Ikaduha, sila nagbuhat og mga matarong, nagbuhat og maayo. Ikatulo, sila nagtudlo sa uban, nagatambag sa uban may tungod sa kamatuoran, o ikaupat, sila nagtudlo sa uban nga sila magsabar. Meaning sa sabar sila magkinaiya og patience, magpailog, magantos, magmalahutayon. Kanang tulo nga meaning sa sabar o patience, pagantos, pagpailog o pagkamalahutayon, kung imo nang ikinaiya, maunay pinakadako nimo nga mahimong iyabi ngadto sa imong kalapusan. Karon sa akong mga fellow teachers, sa wala nang utana, I am also a licensed professional teacher, pero wala ako nag-proceed sa akong course. Karon mga igsoon, ang Allah subhanahu wa ta'ala iyang gipasadan ang daan ng mga tao nga kung wala mo aning kinaiya sa sabar, dili gid mo magmalampuson. So kinahanglan inyo ning buhaton nga kinaiya. Kung dili ninyo ni mahimong kinaiya, lisod mo mulampos. Hinumduman nato pod nga there are many differences between school and life. And one of those is that isa ni adto mga kalahian sa eskwelahan o sa kinabuhi sa atong life. Usa dito is that in school, diri sa eskwelahan, they gave us lesson first before test. Di ba? Diri sa eskwelahan, lesson sa before ang test. Pero diri sa atong journey, sa atong life, tagaan-tadaan og test ay hata makadawat og lesson. Na ay kalahian. Daghan pero usa lamang kadto sa pipila nga mga dagkong kalahian. Pero katong duha ka journey nato sa atong school ug sa atong life, never dili gyud ka mahimong successful kung wala kay sabar, wala kay patience, wala kay pailog. Gani ang atong mga maestra, ang atong mga teachers na atay assessment of learning nga sulayan nato ang estudyante nato kung asa na siya taman sa iyang pag-eskwela, asa na abot na iyang knowledge. So kinahanglan to aron ato silang masukod. Karon kung wala kay patience, daghan kayong buluhaton bisan sa elementary, secondary, labi na karon napay senior high school, and then sa college, lisod kung wala kay sabar, wala kay patience, wala kay pag-antos, wala kay pagkamapailubon, wala kay pagkamalahotayon. So sumala sa gi-inform sa ako nga kini message alang sa atong mga estudyante. So ang akong nakita diri, ang atuwa mo na yung mga teachers, so lahi sa akong expectation. So at least na-inform ko nga live stream data. So naay mga estudyante gihapon. So in general,
ato na lang i-generalize, not only sa atong mga estudyante, pero at least bisan naman, bisa gamay, nga kita, nga mga what we call millennials, makakuha po tag mga lesson sa atong mga nadungog karon. Labi na sa isunda na itong speaker, si pastor. Karon, ang Allah subhanahu wa ta'ala usab, nag-promise siya sa balaan ng Quran. Ingon ng Allah subhanahu wa ta'ala, Inna Allaha ma'as sabirin. Sapagkat tinuod ang Allah, verily Allah is with those who are patient. Ang Allah magauban ni adtong mga mapailobon. So, unsa pa may kinahanglan nimo? Once nga patience ka, naakay patience, naakay pag-antos, naakay pagkamalahutayon, sabirin ka, mapailobon ka. Ingon ng Allah, kuyugan ti ka, ubanan ti ka. Mao na kasagara sa mag-succeed sa ilang mga career, katong naay mga patience. So, sabr, usa sa pinakadako nga king, yabi, mga estudyante, nga din atong makabuot ang atong gipangandoy. Karon, nag-ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, Inni jazaytuhumul yawm, sapagkat tinuod ako mohatag kanila og kalampusan ni anang adlaw. Unsang adlaw? Sa diha nga ma-accomplish nato ang atong angay nga buhaton pinaagi sa atong patient. Ingon po ng Allah subhanahu wa ta'ala, bima sabaru, tungod sa ilang pagka mapailubod. Mo ni mga promise sa Allah subhanahu wa ta'ala. O ding ingon usab ang Allah subhanahu wa ta'ala sulod sa balaan ng Quran, Inna ma'al usri yusra. Verily, in every hardship, there is an ease. Sapagkat tinuod sa tanang kalisdanan, human ni ana, adunay kaharuhay. Pero dili ka mo abot sa kaharuhay kung wala kay sabr, wala kay pailog, wala kay pag-antos. Ano man, gamay rang mahimo kang reklamador. Dili lang ka mahimong reklamador sa imong maestra. Dili lang ka mahimong reklamador sa imong ginikanan. Mahimo kang reklamador dito sa labang makagagahom. Until masulod na ka dito sa laang sa dili maayo nga diin mo blame na ka sa labang makagagahom. So, usa sa pinaka-importante nga ikinaiya sa usa ka tawo kining sabr, kini ang atong pagpailog. Igsoon, ilabi na sa atong mga batan-on, naay usa ka hadith, meaning sa hadith gisulti ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga very famous nga hadith. Usa ka famous kayo nga panultihon niya. Ako pong i-share sa ato ang mga tigpaminaw karon. Ang hadith nga naguluhan og hadith khamsan qabla al-khams. Ang buot pasabot niya, take advantage of 5 before the other 5. Pahimusli ang 5. Ayha moabot ang 5. Kinihinaot makuan nato nig leksyon. Unsa tong pahimusla nato? Kinahanglan atong i-take advantage ning 5. Sa dili pa mo abot ang lain nga 5, kay basin magmahay kuno ta. Unsa man to? Una, igtanim khamsan qabla al-khamsi, take advantage of 5 before the other 5. Una, shababaka qabla haramik. Your youth before your old age. Pahimusli imong pagkabatan-on. Sa dili pa mo abot ang imong pagkatigulang. Naa kay gustong buhaton unya, basin mo abot ang time nga idaran na ka, old age na, dili ni mo mahimo, pero gusto unta ni mong buhaton, kay wala ni mo na pahimusli sa panahon nga batanon pa ka. Dili ikalimod nga daghang kalahian. Once you attain old age, isa sa mo decrease ang atong memory, ang atong strength, ang atong kusog. Daghan pa. Usahay mag-hallucinate na gani. Once ka mo abot ang taas na gid nga pangidaron. Naingon ana nga mapanghitabo. So ingon si Propeta Muhammad, ipahimusli ang imong pagkabatan-on sa dili pa mo abot ang imong pagkatigulang. In a good way. Sa maayo nga pamaagi. Dili dito sa dili maayong pamaagi. Ikaduha, ingon ang mahal nga Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sihhataka qabla saqamik.
your health before your illness. Pahimosli ang imong pagkapiskay, wala kay sakit, sa dili pa moabot ang panahon nga ikaw masakiton na. Ha? Kinaa kay mga gustong buhaton, panahon nga masakiton na ka, apan dili na di mo mahimo. Basin atong mahayan. Ikatulo, nagsulti usab ang mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ginaka qabla faqrik. Pahimosli ang imong wealth, ha? Before mo abot sa imuha ang imong poverty. Ang imong pagkaadunahan. Unsaon nato pagtimulos atong pagkaadunahan? Sa dili pa mo abot ang atong pagkapobrehon, kalisdanan. Ubana tagpalit unsay gusto nato, walay problema. Basta imuhang kwarta imong gipalit, wa man ay problema. Pero ang giisgutan diha, paningkamuti nga kanang naa nimo karon nga pagkaabunda sa bahandi ug kabtangan ug salapi magamit nimo dito sa ulahing adlaw. Ha? Basin mo abot na ang imong kapobrehon nga naon tay dagko nga opportunity nga adunay dakong balos nga gihatag sa imong ihatag sa imong labang makagahom sa future nga pwede ka makahatag karon. It's a great investment nga mohatag ka karon ang Allah ang labang makagahom pilo-pilo ang iyang hatag sa imo. Ilabi na mohatag ka, mo nagisaad sa Allah gani sa balaan nga Quran, kung mohatag kag piso, ha? Sa dito nga pagka-explain, mohatag kag piso, i-multiply na sa Allah subhanahu wa ta'ala into 700 times. Kaya ang iyang gihisgutan, kung adunay usa ka liso, ibutang tamais, nga imong ipugas, diya sa tambok nga yuta, productive soil, sama ingon ana nga ikaw ning hatag og charity. Gitanom nimo ning tubo siya kasama sa mais. Nga sa usa ka to punuan sa mais adunay 7 ka puso. Sa 7 ka puso niya adunay tag sa kagatos nga liso na pud ganing gawas. Gani giminimize ra into 100 lang kaliso dito sa usa ka puso. Pero kung ang puso atong lantawon sa kanang mais usa jud ka roll niya dili man na sa gatos pero tindaghana na. Pero kung kana gi-explain sa Allah, pilo-piloon niya into ingon anak kadaghan. 7 ka puso ug matag usa dito nga liso nga pwede po nimo ipugas, ingon ato kadaghan ang ihatag sa Allah subhanahu wa ta'ala sa imo. Mo tong gisulti sa mahal nga propeta Muhammad, your riches qabla faqrik, before your poverty. Ikaw pa, gisulti sa mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa faragaka qabla shughlik, your free time, ang imong pagkabakante sa dili pa mo abot ang imong pagkabisi. Ha? Pahimos na imong pagkabakante sa dili pa mo abot ang imong kabisihon. Ug ang ikalima, ingon ang mahal nga propeta Muhammad, wa hayataka qabla mautik. Pahimosli ang imong kinabuhi sa dili pa mo abot ang imong kamatayon. Kay kung mo abot na ng kamatayon na to, kabalo tatanan, one-way ticket rataan ng kalibutan na. Walay round trip diri. So basin unya magmahay ta. Mo kana ang gisulti mga advices gikan sa mahal nga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Then regarding sa secular knowledge, wala na hitabo sa Islam bisan kas-a nga gi-discourage ang pag-eskwela sa mga bata sa secular knowledge. Labi na sa ingon ani, sa English, sa schools. Gusto ka mag-engineer, nurse, doktor, sige, walay problema ang Islam diya. Suportahan ka sa Islam diya. Nga naman, nagsulti ang Allah subhanahu wa ta'ala sulod sa balaan ng Quran. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Recite in the name of your Lord who created you. Khalaqal insana min 'alaq. Created man from a clinging substance. Iqra wa rabbukal akram. Recite, and your Lord is the most generous. Alladhi 'allama bil qalam, who taught by the pen. 'Allama al insana ma lam ya'lam, taught man that which he knew not. Encourage sa Islam, gi-encourage ang pagpangita og kahibalo. Muuna nga daghan kaayong mga Muslim scientist. May kag algebra. Do you know who is the father of algebra? Al-Jabbar. He is a Muslim. Ug naapay uban diha. Gi-encourage na sa Islam. Pero ang wala gi-encourage sa Islam, kining ang tanan-tanan nga imong kusog
tanan nga imong panahon, tanan nga imong salapi, didto na nimo gidapat. Ngano man, daghan pang mga butang nga kinahanglan nimo hatagag pagtagad. Ha? So Islam balance. Balance siya. Dili pwedeng mo sobra speakers kung maot balance siya. Karon sa Islam adunay gitudlo nga success duha ka klase. Unsa man to? Fawzul Sagir o Fawzul Kabir. Katong hisgutan na to tanan. Success sa kalibutan, unsa man nimong maabot diha, mahimo kang presidente sa Pilipinas o kinatasan nga posisyon diri sa kalibutan. Considered na as success, pero Fawzul Sagir. Buot pasabot, temporary nga success. Ha? Temporary nga success. Unsa dining Fawzul Kabir? Ang Fawzul Kabir, katong malahutayon, mulahutay, mulungtad, nga kadaugan o pagkamalampuson, katong pinakadako nga success, is wala diri sa kalibutan. Kung dili, mao katong pagsulod nato sa paraiso, inshallah. Kay tanan ta diha man ta mo tapos. Mutapos ta diha sa panahon nga diin kita hukman kung asa ta mosulod. Sa dili pa na mo abot, at least gipahinumduman ta. Sa labong makagagahom, wala nagkulang siya sa ato. Mapahinumduman ta nga aduna pay mas dako nga success dito sa ulayng adlaw kaysa sa success nga atong giatubang diri sa kalibutan. Pero kanang giatubang nato sa kalibutan nga success, dako kay nagkahimuan. Dako kay nagkahimuan nga maka-benefit sa ato nga magamit nato ni nga makuha natong success sa umaabot. Unsa akong gimin? Hilabi na kung aduna tay mga obligation. Sa Islam, gisulti sa mahal na propeta Muhammad, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Ang tanan na ay responsibility, ay responsibilidad. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Ug tanan nga adunay responsibilidad pangutan-on sa labang makagawom dito sa adlaw sa paghukom. May tungod sa gisalig sa iya. So tanan ta adunay responsibility sa atong abaga. So ato nang paningkamutan nga atong mahimo. Pero dili nato pud kalimtan ang pinakadako nga responsibility nato nga gisugilon sa ato gipasidaan sa ato sa atong labang makagagahom. In Islam, success when you attain submission to God. When you become a believer. When you attain God's consciousness. When you implement ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. What is that? Enjoining what is right and forbidding what is wrong. Usa na sa pinakadako nga tudlo sa liyong Islam. Success is when you have tawakkul, trust. Tawakkul is musalig ka sa labong makagagahom, pero do your part. Buhata ang angay nimo buhaton, and the rest, God will do the rest. Mao na yung explanation sa tawakkul sa Islam, mga minahal nga igsoon. Akong balikon, ang pinakadako ang kalampusan nga atong makabot, labi na sa atong mga estudyante, mo ang atong pagsulod sa paraiso. Pero dako kayo kahimuan nga diin kita makuha nato ang success diri sa kalibutan, kay makatabang ka na nga makuha po nato ang success dito sa ulihing adlaw. Wa aqulu quli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Again, akong i-congratulate ang atong mga graduates. At the same time, syempre, ang atong mga magtutudlo o hinumduman natong mga graduates, bisag asa pa mo moabot, dili mo mahimong kinsa mo ug unsa mo karon ug sa umaabot kung wala ang inyong mga maestra, kung wala ang inyong mga mentors, ang inyong mga teachers ug ang inyong mga ginikanan. You have to be grateful sa inyong mga maestra, sa inyong mga parents, ug labaw sa tanan magpasalamaton kita sa labang makagagahom nga mao ang Allah subhanahu wa ta'ala as a term nga gigamit namo sa mga Muslim. Daghang salamat sa opportunity sa atong mga faculty, teachers, daghang salamat sa inyong paghatag og panahon. It's a great honor and pleasure nga makahatag tag mubo nga message alang sa tanan. So daghang salamat.